Maayong adlaw kaninyong tanan, maayong gabi, maayong hapon sa tanan. Daghang salamat nga kita gihapon nakatuon o magatuon sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Sa pasiuna, wala ako'y plano nga mang-converter nga maghatag og sa relihiyon, kundi akong i-encourage nga kita adunay relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. So pasalamat ako sa tanan nga kining atong video YouTube nahimo kini, kay dili kini mahimo kung walay mga taong mitabang niini. So ato usab hangyo ang atong Ginoo nga iyang panalanginan ang atong himuon karon, ang atong pagtuon sa sinulat ni Dr. Luke sa kapitulo 5. Sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Among amahan nga langit noon, dakan salamat karon nga kami makatuon gihapon sa imong pulong. Sa imong pulong nga bisan og nasulat kini 2000 na katuig karon, pero relevant gihapon ni ining panahona. Nagaampo sab kami nga mahibalo, nga ikaw ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Hinaut pa unta nga imong abrihan ang among tagsa-tagsa ka kasing-kasing, aron nga kami makasabot kung unsay imong gustong itudlo kanamo karon. Kaming tanan nag-rely sa Holy Spirit, sa Espiritu Santo nga mo'y magatabang kanamo. Sa ngalan ni Hesukristo nga among manuluwas. Amen. Sa usang semana, gatuon kita mahitungod sa si Jesus gitental sa didto sa mga lugar nga lisod kayo, nga mga 40 ka adlaw wala siya makakaon, og sa iyang weakness didto siya gitental sa yawa. Apan atong nahibaw-an nga adunay victory ang yawa, wala niya nakuha ang atong Ginoong Hesukristo. So ato usab nga mahibaw-an nga aduna kita usab kung kita tintalon, there is victory sa pagtintal. Kay daghang tentasyon karon sa kalibutan. So karon mosugod na kita sa kapitulo 5 versikulo 1. Basahon ako. So guys, naana ba mo dinha sa versikulo 5 sa sinulat ni Dr. Lucas. Versikulo 1. Usa ka adlaw ni ana, nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw na Gennesaret. Gennesaret, ang usang ngalan niya mao ang Lake Galilee, lanaw sa Galilea. Nakaadto ko dito mga 3 years ago, nakita namo ni kining lake na ni. Samtang ang mga tao nagpunsisok kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. So, versikulo 1 atong mahibaw-an nga daghan kay mga tao nga maminaw niya pamati sa pulong sa Dios, sa ilang paglantaw nga ang pagtudlo ni Jesus mao ang pulong sa Ginoo. Karong panahon na usab, walay laing libro sa kalibutan nga atong mabasa, makita ang pulong sa Ginoo. Niya lang dinhi sa Bible. Versikulo 2. Dito sa daplin sa lanaw, nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda, kay nagwaswas man sila sa ilang pukot. Buti pasabot nga gilimpyuhan ilang pukot. Nahumana sila pagpangisda niya ng adlaw og ila na ning gipreparar, gilimpyuhan. Versikulo 3. Misakay si Jesus sa usa ni ining sakayan nga iya ni Simon. Kinsa man ning Simon? Kining Simon mao ni sinultian sa ilang, mao ni si San Pedro. Si Simon mao ni ngalan niya sa ilang lugar, pero sa Griego Pedro. So mao ni si San Pedro. Gihangin
gihangyo niya si Simon, si Pedro sa pagtulod niini og diutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan ug gitudloan niya ang mga tao. So, unsa may natabo niya adto? Tungod kay nagpunsisok daghang kay mga tao nga gustong maminaw niya. Matulod na siya sa tubig. So iyang gihangyo San Pedro, hey naman kay sakyanan, musakay lang ko ana, itulod og gamay para makasulti ko nila. Gipili usab ni Jesus si Pedro kay gusto niya nga si Pedro maminaw sa iyang leksyon, sa iyang mensahe, sa iyang sermon. Versikulo 4. Sa nakahuman na siya sa pagpanudlo, giingnan niya si Simon. Ang kadaghanan gyud sa atong Ginoong Jesucristo, gusto siyang magtudlo, gusto siyang magsermon, magpimensahe. Nahibalo kita nga usa-usab sa importante nga siya ang mga masakiton iya pong ayuhon, pero ang pinaka-importante niya nga siya nagtudlo. Versikulo 4. Sa nakahuman na siya sa pagpanudlo, giingnan niya si Simon, si Pedro. Palawod kamo og itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. So, iyang giingnan sila nga, mubalik mo dito sa sa lawod aron mangisda kamo. Versikulo 5, si Simon mitubag, magtutudlo. Tibuok gabi kami nangisda ug wala gyud kami nakuha. Apan kay sugo man nimo, akong itaktak ang pukot. Sa ilang panahon sa dinha sa Lake Lanao, sa Lanao sa Gennesaret, kini sila si Pedro. Ang mga eksperyensyado ni silang mga mangingisda, kay balo sila sa pagpangisda. Naibalo sila nga kung mangisda gabi igyod, dili adlaw. Mauni ilang experience sa kinabuhi nga kung gabi makakuha gyud sila, upon that night kanang gabi una wala gyud sila makuha. Gikapoy na siguro sila gusto. Wala gyapon kay pagbitad ana sa imong mga pukot bugat na, apan misunod sila ni Jesus, misunod si Pedro ni Jesus. Bisag kahibalo siya nga si Jesus dili eksperyensyado sa pagpangisda, apan si Jesus ang miingon nga mangisda mo. O aduna pay promise Jesus, miingon siya, palawod kamo ug itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Adunay promise, adunay saad. Si Pedro sila misunod sila, bisan og nahibalo sila nga kini it doesn't make any sense, nga kini murag dili ni wala gyud makuha, apan misunod sila. Og si Jesus may promise gyud, misunod sila sa promise sa saad Jesus nga naamoy makuha. Mausab kana ang atong Ginoong Jesucristo, nagpromise, nagsaad kanato nga kung ikaw ug ako moduol kaniya, kung ikaw ug ako makasasala, nagsaad siya nga pasayloon bisag unsa pa kadako sa imong sala, bisag walay tawo nakakita, siya nakakita iyang pasayloon. Dinhi sa among syudad, kung tingtugnaw daghang kaayong snow, puti kaayo, si Jesus miingon nga bisag unsa ka itom sa imong sala, ako ning papution sama sa snow. So mao nay saad niya, mao nay promise. Si Simon mitubag, versikulo 5, magtutudlo, tibok gabi kami nangisda ug wala gyud kami nakuha, apan kay sugo man nimo, akong itaktak ang pukot. So tungod ni Jesus, misalig siya. Si Pedro nakadungog sa sermon ni Jesus, misalig siya. Kay si Jesus kasaligan. Versikulo 6, ilang gitaktak ang mga pukot ug daghan kaayong mga isda ang ilang nakuha.
O tungod niini ang ilang pukot hapit na magisi. So ang blessing sa Ginoo kay misunod sila. Apan guys, bantayan ninyo nga ang blessing, ang panalangin sa Ginoo dili lang material things. Dili lang kanang atong makaptan. Usay makaingon kita nga, Lord bless me, panalangina kami. Ang atong ginauna, kwarta panalanginan, maayong sweldo. Apan ang panalangin sa Ginoo dili lang katong makapta nato o makita nato. Ang panalangin sa Ginoo muhat mo panalangin usab siya nga tagaan kag taas nga kinabuhi. Maayong panglawas, maayong mga anak. Nagpromise usab ang Ginoo nga ang blessing, adunay peace of mind, adunay kalinaw ang panalangin. So dili lang mag-expect kita nga ang panalangin sa Ginoo kwarta o balay, kundi daghan kaayo nga dili nato makita ang panalangin sa Ginoo. Versikulo 8, sa pagkakita ni Simon Pedro. So Simon Pedro sa nahitabo. Unsa may nahitabo? Ang milagro. Nakita niya kung kinsa ning tawhana nga kini si Jesus dili ni ordinaryong pagkatao. Nakita niya. Sa pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, "Palayo kanako, Ginoo, kay makasasala ako." Nganong miingon man ani si San Pedro? Nakita niya nga kini si Jesus dili ni siya, kini siya galing ni gikan ni sa langit. Kay ang ilang pagkasabot niya anang panahon na God nga ang Ginoo holy, balaan, kita dili balaan. Dili makaduol ang tao sa balaan. Sumo na miingon siya, "Palayo kanako kay ako makasasala." Karong panahon na mao ba nay gusto sa atong Ginoong Jesucristo nga kita makasasala, magpalayo kita sa Ginoo? Dili, magpaduol kita kay kita magkasasala. Bisag unsa kadako sa atong sala, makaduol gihapon kita. Unsa may gisulti ni Jesus niini? Versikulo 9, natingala kayo siya ug ang iyang kauban sa kadaghan sa isda nga ila nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo ug kauban ni Simon. Unya miingon si Jesus kang Simon Pedro, ni San Pedro, "Ayaw kahadlok. Sukad karon managat ka na og mga tao." So giingnan ni Jesus San Pedro, ayaw kahadlok. Kay sa unang panahon nahibalo sila nga si Moses, kung kahibalo mo, si Moses gusto niya makita ang Ginoo. Mingon ang Ginoo, "Dili nako ipakita ang akong naong, kay kung makita nimo mamatay ka. Moagi lang ko makita nimo ang akong likod." So aduna sila idea nga ang Ginoo dili gyud makita kay mamatay man ka. Apan karon si Jesucristo nga ang Ginoo nahimong tao, nagpakatao siya, so makita nato. O kung makita nato, dili ka mamatay. Mao nang miingon si Jesus, "San Pedro, o Pedro, ayaw kahadlok. Karon ang imong trabaho na mao ang mangisda og tao." Versikulo 11, "Og sa nadala nila ang mga sakayan ngadto sa baybayon, gibiyaan nila ang tanan og misunod sila kang Hesus." Huna-huna. Unsa may ilang gihimo sa dihang giimbita sila ni Hesus nga sunod mo kanako. Ilang gibiyaan ang tanan. Dako kayo ning desisyon sa kinabuhi. Kuno imagine ilang gibiyaan ang ilang pamilya,
posible ang trabaho nila nga maayo, ilang gibiyaan nilang mga amigo, ang ilang kinabuhi gibiyaan nila tungod sa pag-imbita sa atong Ginoong Kristo. Aduna sila bag-ong kinabuhi na, aduna sila bag-ong trabaho nga magdala nga mangisda og mga tao. So dako kayo ang ilang desisyon, ang ilang gihimo. Adunay panahon usab nga si Jesus miingon nga kung imo akong gimahal, kung naa kay gimahal nga sobra pa kay kanako, kung imong gimahal ang imong inahan, ang imong amahan, ang imong asawa, imong bana nga anak, sobra kanako, dili ka takos nga akong tao, dili ka takos nga musunod kanako. Mingon si Jesus. Ang gusto ni Jesus nga siya ang pinaka-importante sa kinabuhi nato. Siya ang prioridad. Mao na ang tinuod nga Kristyanismo. Nga siya ang importante sa kinabuhi. Versikulo 12. Usa ka higayon ni Ana. Dito si Jesus sa usa ka lungsod, diin may usa ka tawo nga sanlahon. Guys, nahibulong mo sa isang lahon. Karong panahon na ang dako kayo nga problema nato mao ang COVID. Ang COVID nagbalhin-balhin, nag-change. Daghang patay sa kalibutan. Kabulo kita sa Pilipinas o bang lugar aduna tay vaccination para maproteksyonan sa COVID ni ining dako kaayong peligro sa kalibutan. Sa unang panahon, ang ila pong COVID maong sanla. Ang sanla sa Pilipinas na sanla sa una, peligro kayo ni. Kay imong kamot, dalunggan, tiil, ang maputol. O walay tambal sa unang panahon. Ang mga tao, isalikway nila, ibutang nila sa usa ka lugar nga dili sila makaadto sa lungsod. Sila ang mga sinalikway sa ilang lungsod. Biyaan nila ang pamilya nila. Kay sila sakito naman, nagulat nang sila nga mamatay. Mao na usa ka peligro kayo sa unang panahon. Tan-aw na to. Versikulo 12, akong basag usab. Usa ka higayon ni Ana. Dito si Jesus sa usa ka lungsod, diin may usa ka tawo nga sanlahon. Sa iyang pagkakita kang Jesus, mihapa siya sa iyang atubangan og nagpakiluoy nga nag-ingon, "Sir, kung buot nimo, makaayo ka kanako." Naghangiyo gid siya. Kay kabalo siya nga walay chance nga mabuhi siya. Apan aduna siya pagsalig, posible na dungog niya kung kinsa ni Jesus. Versikulo 13, unya gihikap siya ni Jesus o giingnan. Wow! Dili pwede nga hikapon nimo ang sanlahon. Kay makakuha ka, matakdan ka. Unsa man siguro paglantaw sa mga tao sa diha nga gihikap ni Jesus. This is a no-no. Di gyud nimo hikapon. Pananglitan sa atong COVID karon, dili ka gusto makipag-istorya nga sa usa ka tawo nga naay COVID. Sila usab dito sa unang panahon, di gyud mo hikapon, di sila magpaduol. Apan unsay gihimo ni Jesus? Gihikap niya. Unya gihikap siya ni Jesus ug giingnan, "Buot ako, mamaayo ka." Diha naayo ang sanlahon. So atong tan-aw ni nga ang pagkaayo dili duha, tulo ka bulan, tulo ka adlaw, kundi diha naayo siya. Ang iyang physical body na naayo. Ngano man kaya man ni Jesus? Mangutana mo. Kay siya ang nagbuhat sa kalibutan, siya ang nagbuhat sa tao. So kaya niya ni nga ibalik ang imong kusog, ang imong physical body. Tungod kay He is powerful. Tungod kay si Jesus dili ordinaryo.
Ayaw mo paglantaw nga si Jesus ordinaryo nga tao. Walay taong makaayog ingon ana. Versikulo 14, og gipasidan-an siya ni Jesus nga dili manugilon kang bisan kinsa, hey, ayaw panugilon nga giayo ka nako. Usay matingala kita nganong mingon man si Jesus, ayaw panugilon. Og mingon si Jesus, lakaw dayon og ipakita ang imong kaugalingon ngadto sa pare. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moses aron pagpamatud sa tanan nga maayo kana. So ang ilang tradisyon dito, ang ilang kultura, ang ilang practices nga kung ikaw mamaayo sa sakit, ilabi na kining sakita, usa ka makasulod sa lungsod, muadto sa ka sa pare. Gi-explicar na nato sa mga miaging mga session nga dili ni ang pare katulad sa pareha sa ato karon, kundi kini sila ang ilang mga kagikanan mga pare nga gikan sa igsoon ni Moses si Aaron. Sila ang mag-alaga dito sa templo. So dili lain ni sa pare nato karon. Pero ang ilang tradisyon dito nga kung nakasakit usa ka makasulod sa society, sa sosyalidad, magpakita ka sa pare, siya ang moingon nga naayo na ka. And then after that, pagkahuman ni ana, mag-offer ka. Kamo na isulti ni Moses. Mao na ilang balaod, mag-offer ka og salampati nga magpasalamat. So mo na gingon ni Jesus, moadto sa kadidto, ipakita nimo dito sa mga relihiyoso nga mga tao nga naayo ka na. Versikulo 15, apan mikaylap hinoon pag-ayo ang balita may tungod kang Hesus og daghang mga tao nangadto sa pagpamati kaniya aron ayuhon ang ilang balatian. So duha ang reason nga ang mga tao daghan na kayo. Tungod kay gusto silang mamati sa sermon sa atong Ginoong Jesucristo, sa end teaching, og magpaayo usab sila. Apan ang gusto sa Ginoo ni Jesus nga ang ilang kasing-kasing mamaayo. Dili lang ang physical, kundi lang ang ilang kasing-kasing mamalimpyuhan, maayo. Versikulo 16, apan miadto si Jesus sa mga dapit nga awaw og didto nagampo siya. So kita gitudluan kita niya nga bisan ang communication sa amahan ug sa anak, iyang gi-maintain gihapon ang iyang communication. Nakipag-istorya siya sa amahan. Si Jesus usab nagtudlo kanato nga bisag unsa kitang sitwasyon na magaampo kita sa Ginoo. Versikulo 16, unya usa ka adlaw ni ana samtang nagtudlo si Jesus, sige siyang magtudlo. Dihay pipila ka mga Parisiyo o mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod sa duol. Kinsa man mga tawhana? Kining mga tawhana ang mga critic, kini ang siging magsaway sa atong Ginoong Jesucristo. Kini sila ang mga haring gangis dito sa templo. Sila ang leader sa relihiyon. Sila ang nahibalo sa Old Testament. O kini sila ang mga tao nga supak sa gitudlo ni Jesus. Gikan sila sa kalungsuran sa Galilea ug Judea ug sa siyudad sa Jerusalem. Diha kang Jesus ang gahom sa Ginoo sa pag-ayo sa mga masakiton. 18, unya may nangabot nga nagyayong ug usa ka paralitiko nga diha sa iyang higdaanan. Paralitiko, nganong ma-paralyze man ang tao? Kadaghanan ma-stroke karon kay bulo kita nga ma-paralyze, ma-stroke. Ang akong amahan namatay sa stroke. Sa tulo ka adlaw namatay din siya. Apan adunay mga stroke nga dili ka dayon mamatay. Ang katunga sa imong lawas ang mamatay.
So nahibalo ako nga naay mga pastor nga bisan sila naglisod na o paglakaw tungod sa stroke, may alagad gyapon sila sa Ginoo. So kung basahon sa kaadlaw ni ana, samtang nagtudlo si Jesus, day pipila ka mga Fariseo og mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod duol. Moadto kita sa bersikulo 18. Unya may nangabot nga nagyayong og usa ka paralitiko nga diha sa iyang higdaanan. Naningkamot sila pagsulod sa balay aron ilang ikabutang ang paralitiko sa atubangan ni Jesus. Gusto nila nga payo kini mga amigo nga tinuod gyud nga amigo, ilang gustong tabangan ang ilang amigo. Apan wala sila makasulod sa balay tungod kay daghang mga tao. Busa ilang gidala siya ngadto sa atop o giukab nila ang pipila ka bahin sa atop. Unya ilang gitunton ang paralitiko ug naghigda siya sa iyang higdaanan ngadto sa taliwala sa mga tao diha sa atubangan ni Jesus. Gusto ginilang tabangan. Mao nang giguba nilang atop para nga maayo ang ilang amigo. Mao ni tinuod nga amigo. Nga mutabang gyud. Bisag unsa pa may tabo, gusto nilang tabangan ang ilang amigo. Kini sila dakong pagsalig ni Jesus. Sa pagkakita ni Jesus, kadako sa ilang pagsalig kaniya, miingon siya sa tao, higala, gipasaylo na ang imong mga sala. So matingala kita nga, nganong sala man ang pasayloon, nganong gipasaylo man ang sala. 22, apan nasayran ni Jesus ang ilang huna. Versikulo 21. Unya nakapangutana sa ilang kaugalingon ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo. Kini sila mga kritiko sa atong Ginoong Kristo. Kinsa ba kining tawhana nga nagpasipala sa Dios? Walay tao nga makapasaylo sa sala kundi ang Dios lamang. Unsa may nadungog nila ni Jesus? Nadungog nila nga si Jesus magpasaylo sa sala. Unsa may ilang nahibawan may tungod sa pagpasaylo sa sala. Ilang nahibawan nga ang Dios lamang ang makapasaylo sa sala. Nahibawan din nila nga unsay buot ipasabot ni Jesus. Si Jesus wala moingon nga ako Ginoo. Nahibaw mga relihiyon moingon nga show it to me sa bersikulo nga si Jesus mingon nga Ginoo. Nga siya akong Ginoo. Apan ang gibuhat ni Jesus buhat sa Ginoo ang magpasaylo. Ginoo lang. So si Jesus din ay may claim nga siya Ginoo. Bisan ang mga nagtuon sa Bible na kaingon din ni siya, mga magtutudlo sa balaod, nga siya miingon nga siya Ginoo. Kay Ginoo lang ang makapasaylo. Versikulo 22, apan nasayran ni Jesus ang ilang una-una o giingnan siya. So dinhi usab atong mahibawan nga si Jesus Ginoo. Nasayran niyang una-una nila. Nganong naghuna-una man kamo sa ingon niya na? Hayan ba sayon ang pag-ingon, gipasaylo na ang imong sala o pag-ingon, bangon og lakaw? 24, ipakita ko kaninyo nga anak sa tao, si Jesus, adunay gahom dinhi sa yuta aron pagpasaylo sa mga sala. Busa iyang giingnan ang paralitiko, ako nagsuka nimo, bangon, dadaa ang imong higdaanan og pauli sa inyo. Diya mitindog ang paralitiko at tubangan sa tanan. Gikuha niya ang higdaanan og mipauli og nagdaig sa Dios. Versikulo 6, natingala pa kayo silang tanan, uban sa kahadlok, ilang gidaig ang Dios ang pag-ingon, kay bulungan gayod kaayo ang atong nakita karong adlaw. Kinsa may ilang nakita? Nakita nila ang Ginoo niya ng adlaw. Unsa may atong buhaton nga kita nahibalo kung kinsa si Jesus. Si Jesus nga mao'y makapasaylo sa sala, may nahibalo sa atong sala. Unsa may atong buhaton? Atong hangyon ang atong Ginoo nga mosulod sa atong kasing-kasing. Kay kita mapasaylo niya. Mag-ampo kita.
Amahan namong langit nun, daghang salamat sa lesson namo karon. Nga ikaw ang Ginoo, ikaw ang makapasaylo sa among mga sala, bisag unsa ka itum sa among sala, imo kami pasayloon. Lord, hinaot po unta nga kini mabutang sa among kasing-kasing. Hinaot po ang panalanginan nimo ang tanan karon. Sa ngalan ni Jesus, amen.